Pre. Si. Ayaw din na pista eh. Nito wala ay kayo rin. Kita may video kay uta taglagi pero ay makabalakan ako kailang ato. Di saman. Si Nuwins Bonds Rental. Ato na Nuwins Bonds Rental. Video kit daw. na ay video kay. Aw. Sabi na ayaw din. Live ba kung mingaw kay ko? Sige lang ko wala. Kaya dalo sa iwan mingaw angay. Naapokoy dakat din nun. Dapat baso naapokoy. Di man nakawatan ni mo eh. Kaya kanina. Ito sunahan. Saman. Ito to. Ayaw din. Di mo. Di mo kita. Oh, tagay ta ya. Nanta kita. Kita ko yung mga mini. Mga mini. Wala sa mga ko aja na to nga. Kaya nung muna sa ko ba? Sige. Okay naman ka. Mini. Napatay lingaw wa man tay. Birthday na ba ni mo? Buti na ko. Mini. Ay, sige, dati ka paraan. Ano din Crispin, bailin mo. Siya. Ha? Wow, nga aram din eh. Kadang nila dati. Naanap yun, automatic na. Tumasik na. Pwede ka maslide ka. Sugod na. Ano ko eh, kadangog pa rin na pita. Inom. Pare! Hoy, konyo! Oh! Basta! May hapon! Wala kita, pre! Aw, muna na yung amigo lagi ko. Wala ko, amigo! Subong ko pang laban. Biyay na! Biyay na! Bakit ka niyo? Di magsimili kayo. Huwag ako ng biyaan. Bawa na ka nga. Huwag labaw ay ana. Pare! Ay, Mainit! Kuya, likod! ay, isa pa. Ako na ron ha. Likod! Kuya! Ay, ano ba? Ay, sa palabig. Tuwag Re. Tagay! Karang asawa! Suspisi ka ng asawa! Ano nangyari, Bibiki? Sa pikas pala eh. Dili. Mingaw kayo! Inangin yung tabuha. Oh. Ang gusto sa kong asawa niya abot. Yung mana naglabang, tanawa. O wala na mahuman. Aw, di. Oo, magana eh! Pwede rin na, oy. Unya na tiwasa. Nag maabot to karon. Ay, susto! Oh my God! Ako'y salig na. Saya ka Ano ha? Oh, ka na rin bala. Salig na. Sige. Tagay! Sige. Halika na. Tagay! Ako, karang asawa, bisik ka ng asawa. Asa may na pang lungkwal, gliyo. Kiniston nyo, mo kinis ay master din sa Oh. manala ng kwan. Ila naman daw yung malahubog sa Oh, Ramon. mohon. Ay, mukha daw ng asawa kay asawa. Sus, Mabitaw ginoo. ako, dahil sa kumatay. Di, taman trabaho ka ng mga asawa, patay na. Sunod salig na to. Muanang, 30 kwarta, iswil daw. Hmm. Ay, ginoo ko. Ayaw mo daw ng asawa. Dili yun. Barako juga, pre. Ha? Barako juga. Natural kay laki, brako diya. Masa ang barako? Ha? Barako? Dili ka karilitan na kay Oh, kay- bitaw pa magka. Barako. Oo. Ano Tagay na. tagay? Di. Eh, wala. Pero hindi ka. Kaya itong labanon mo. Ito, mga asawa. Asawa ba basi maabtan ta ba niyo kana nahuman. Ay, kadlo ka na. Ang malagi na. Pumalagi na. Tagay sa taon na. Tansang may tagay ko. Nabak. Ay, ito. Ay, so. Huwag ay ka to. Hindi Oh, ko bigat. Ako na. Uy, mo na. Oh, kalami. Layo na si mga paglaba. Ang paglaba, agay. Kapoy lawas, kapoy sawak. Di. Hayahaya ang laba, ang lisod ug basag paang tangaw pa na nahuman. Ay, ito na. Basta ako. Saling lagi tunyo. Tonyo sa mohon. Wala problema. Basta Wala tunyo na. problema na, asawa. Idol ko na tunyo. Kani idol naman eh. Idol. Sa chicks unsa man sa? Tanan. Inom. Dalan. Aw di ko kay kanan sa murag sa chicks. Bali ko mag-challenge sa chicks aning ta. Kay murag wala ko kung tayo nang Brako ba eh? ha? Brako ba eh? Wala eh. Brako Okay. ko taon. Wa ka kasuway na pre. Kanayang abilidad nga Wa lisod ni. lisod. Dili, ang ato diya. Maglingaw ta. Lisod. Sa ato giinuman kanina. Wa may Minaw lagi. Karon mabidyo kita. Oh, pwede mo. Wala tayo video kay. Oo na. Na. Eh. Muna kung giyari tuyok eh. Oo, tama. Akong gilumbo. Kanayang Bidyo kita. Wala tayo video kay. Oo. Ganahan asa man? O di, ara sa. Unyara. Tagay sa tani. Ako niya. Siya kayo sa kong balay dahil. Bigyan mo pala, yes, dahil, oo. Dahil lagi mo.
Ay, yung lingaw na. Lingaw sa pare ay. Palabunan. Wa mahumal kay gisuon Dai, dahan. Lingkod sa dayha. Ah, dili ako, Lingkod sa malingkod dayha. ako. Lingkod sa dayha. Kabasensya ka din. Ngano pa di ako. Bahala, oy ka. Hoy, ako na kasi mula bulan. Wala kay mahumal kay gisulong ang tunyo. Ikaw tunyo ba? Nalilagi kang dangan tunyo. Ilado. Ako na sinila no. Kinsa man mo, kinsa man mo. Kamo, kinsa man mo. Pagkatay mini. Ikaw tunyo no? Bani lang jud ka din. Kanila bulan dili ba? Oh. Ikaw tunyo ba? Lagyan kayo. Ay, kayo. Makasakad daw. Ay, lagot pa rin. Lagot pa rin. Amigo, amigo. Amigo ra ko ni. Kita ni. Ayaw, boss. Kita ni. Ayaw, Ay, boss. ano. Ayaw, boss. Amigo man ako. Ikaw ton, dangan gid kay katon. Ibangan boy. Makakanin diri mo Di ba din inom ingon ka. ko nimo nga dili ko mainom Ingat Ewan ka mo, nga, inom. inambita ko nimo. Di Di ba ba Uli na lang boy. Alam mo, Uli na lang boy. Masingil ko ano diri mo sila lang inom mo. Diri studio. Dangan gid studio. Di ako, shot. Usap. Uli. Ay,